ko kaayo ikaw. Gani, wag gyud ko magdahom nga dili day kita ang magkadayon. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalingtan. Hoy, Brando, ikaw mo kunig kalit nga mitungades ka sagbutan ug Oo, mialis kuy. agianan. Kuyawan man lang tanin mo. Ay, kuyaw-kuyaw di agad. Alag kahadlok na ko, gud. Di man ko maghimog daotan ni mo, gud. Kay mahal ta kay ka, ha? Pero wa ko'y gusto nimo. Labaw sa tanan, wa ka mauyuni sa akong inahan kay bugoy ka, way trabaho. Pita eh. Sige, gikan ka ron. Mangita na kong trabaho, ha? Di na ko maglibod suroy. Aron magustuhan ko sa imong inahan. Okay? Oh. Deal na to na. Arin ako. Ito ana eh, nibiya na. Ay, maluoy man ko niya eh. Kay gipati ko nga matuod gyud siya nga nahigugman ako. May gani kay wa siya daotang gibuhat nimo. Patyon ko magyud siya ba? Ha, traba kay nang pinuti na to diha, tabas-tabason ko yung lawas niya. Nakagusto lang gyud siya nako na uy. Ug ingon pa niya, dili na kuno siya maglibod suroy. Makita na kuno siya og trabaho aron imo na kuno siyang uyunan para nako. Sasay padas atik ana oy. Trabaho gyud. Kinsa goy mo dawat anag trabaho nga wa man ay alamag. Si Dindi mo isugta ay. Kaya mamisita ko na siya ni Morong Domingo. Oh, ha? Mamisita na ako karong Domingo si Dendi? Okay naman sa das dindi day. Buutan na siya oy, ug dunay maayo kay trabaho. Kababata na nako oy, naibawag yung ko kung saan na siya kabuutan. Naibaw bitaw ko nga buotan na siya gaw. Ug ambot tinuod pa kang mamisita gyud siya nako karong Domingo no? Magisulti ni nanay nimo ha? Ni Tia Maring? Oo, mo na sulting nanay Maring. Nagkita ko na sila sa simbahan, ayan, ingon ko na si Dendi, nga mamisita siya nako karong Domingo. Nya gaw. Ang si plano nimo ha? Imo siyang sugton ha gaw? O gaw, kay ang tinuod. Ganahan man sa kuniya, sukad pa sa mga bata pata. Ay, okay ra na sa siya oy, okay ra gyud na. Pero dunay dili okay day. Dunay. Say, dili okay niya di ay. Dili kayo. Dili maayo nga akong isulti ni mo day kay secret ni. Sapa di, ikaw ikaw. Sige na, uy, kapoy ni mo. Pero Okay, bahala go. ka, uy, adto na lang ko, mulahos na lang ko sa go. merkado. Okay, go. Basta sugta siya ako. Ibuutan ka na sa dindi, oy. Okay siya. Pero, usara ka butang. Da niyang dili okay day. Secret. Kapoy ni mo. Aris ako, uy. Kapoy ni mo, gaw. Ama, magnis gaw iloy, uy. Okay kunos dindi. Unya na ako ni usa ka butang nga dili okay. Pastila ning igagaw kong bayot pagkasiaw, gyud. May kay nagpaseksi ka diha. Karon naman ka mamisita na ako si Dindi. Okay naman sa kuan ng Dindi, nay. Kinahan man sad ko niya kay buutan o niya nindot sad og trabaho. Ay, salamat. Okay, paabuto na to. May gabi! Uy, Amre! ay, wa palibak. Ay, Di, ninyo to na Dindi diha. na ronak. Ay, Dong Dindi, Dong! Dayon, dilis taas, Dong! Aw, kadiyot ha, kay manaog ko. Ablihan akong pultahan. Salamat ya, Miriam. Isugot ko nimo bisag wa ti ka explikari. Ang tinuod Dindi, may pagtan-aw pod ko nimo. Nagpaabot lang ko nga mamisita og manguyab ka nako. Salamat eh. Malipay kay ko nga karon uyab na kita. Sunod adlaw ba, ko jote. Nuroy niya ta ha. Day, okay ra ka? O ba, uyab na gud. Kini. Busa di ko mo palipat kun mag-data. Kini. Sige. Mag-data bisan unsang adlaw ang gusto nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Abi mo day. Gusto ko nga magbinyo na ta. Parehas ta. Kay ako sad. Gusto na pod ko nga mag-menu.
O kita ang pakasal ha? Kita di, Miriam. O pa. Kanindot ni mo, oy. Kay may kaugalingon namang kang auto. Ako day, ako taon yung gidata-datahan taon. Hapit na ni may impas day. 5 taon tagapalit ang bulto taon nga pagkapalit kay wa man tay kwarta, ngutang na ta. Unya asa man taron? Di ka naman takmol. Ulit na ta? Oo, unya na ta uli day. Manood sa tas mabugnaw dapit, okay ka? Tutag mutil day. Aron sawaan na tong duha atong gugma. Dindi. Lami ako tutyan ang tuto eh. Tinuda day. Sikininihan na to yung agwal dapit pi. Kalami. Yes, tuto ni may pink kay kulor. Puti mo kay mudugan. Pikas si sabi. Ang pikas bi. Dindi. Dindi. Lami. Sa ubusan kan ako yung ubusa. Sa may ubon-ubon dapit ba? Ubuon sa kaniyang pagtib. Kani. Karon kini sa ubon-ubon may ako sa kininihan bi. Kalami. Sa kinini pa na. Kani may lami. Dindi ka kilo. Ay, ilok lagi. Pero wakal may lamian ka. Lami. Lami day. Lami. Lami day. Ala. Onso man. Onso hala. Ha? Imo ni. Sus. Ka-cute ko ani. Cute day day. Cute ka ayo. Cute lagi pero kung mau mengidat. Oh, tanawa. Pero cute lang na. Pero ako buka lagi ni pero cute na pero gibutangan ko nagbalhibos butakal. Unsa ba kay? Oo ba? Karo ba kasuhay ng balhibos butakal no? Karon pa. Oh, tanawa ko Di butangan ako balhibos butakal. Di ba murag baboy ihas tanaw, di ba? Gilokin ni dai darawa ha? Gilok. Gilokin na dai. Gilok. Balhibos butakal. Gilok ra no. Wa sakit ay no, pero gilok sa. Uy, sakit uy. Wala lagi. Pero gilok lagi. Sakit, uy, Gilok. sakit. Gilok kayo. Muna akong ingon ni mo, gang. Nga dili kay ni okay ba? Kanang iyong armas. Daot niya mo ba? Wa ko sakit ti ay. Bitaw eh. Aw sakit gamay. Pero mura ra batus lukag dagom ang kumpamati nga sakit. Mari sa nagikusi niyo. Pero ka nas blando day, gaw, ha? Na? Kung makatiraw ka na siya, no? Kung maigo ka niya ng iya, ha? Kirikirig yung sakit day, no? Dako ka nag-arma si blando day. Taas kayo, makaingon siya kang, blando, ah! Asa? Ay. Brando, ikaw naman sa gunig kalit kini alis agianan. Kaslunon na dahil mo di dindi. Oh. Oo ba? Ay, saba. Saba, ikaw guniti ba? Oh. Kutsilyo. Oo. Kuyog na ako. Ha? Ay palaga. Kuyog na ako ng karaan nga payak sa ibabaw. Kuyog aron di ka mamatay. Ini patyon takas kalami. Ani mo, Miriam. Kaslanon daw ko. Kaslanon ako. Kaslunon pa na. Balag maminyo na ka. Basta makatilaw lang ko din mo. Makatilaw ko din mo. Brando, ayaw. Uy. Ay, palaga, eksagit din. Nagubok na ko. Hay! Oh, Brando, anong ka? kadako o kataas sa imo, ha? Guniti. Guniti ba? Ha? Guniti. Kanahan ko nga gunita ni mga ako. Halos dili man ni makom sa usa ka pad. Uy, dako gyud. Kana, guniti. Kainit ni mong padoy. Kana. Gito ko ba na yun?
Basta... Murag mabitas akong baba, uy. Ha? Mabitas akong baba. Amo ba? Kini ay. Agay, Igbantar. agay. Mabitas mo kayong baba. Kini kaya di mo mabitas ng diri ang nababa. Kini. Ha? Ayaw lang na idayon, Big. Basin sakit. Kung si dili na yun, kaslunon ka. Kung saan kunin ka. Bahala Uy. nagbaminyo ka basta maangkod ka niya. Agay, agay, lami. Agay, pero lami. Agay. Tumoy pa na, tumoy pa. Ayog likay. Ay, lihay ba? Kana. Brando. Miriam. Miriam ka lang. Miriam. Miriam. Recorded by X Thunder Gaming. May nahitabo gid namo ni Brando ato kayo na ug human sa nahitabo nawaan na nga akong gana nga magpakasal sa akong uyab kay nagkauyab naman mi sa tao nga may pugos ug hilabot nako. Ug didto nako nabatyagi nga na virginan ko, siya ang akong gihigugma. Mga katulong kasama ang kaagi ni Miriam dinhining tulumanon. What's the style? Siya nang akong gihigugma style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.